Mga quarantine ug isolation facility sa Mandawi City, apektado human miigo ang bagyong Odette. Kapintulo ka semana ang milabay. Tungod niini mihimo na lang og kabaghuan ang dakbayan, ilabi nining nabantayan nga anam-anam ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Ang detalye ni Nico Sereno. Kini ang itsura sa Norquist Park nga wa makalingkawas sa kabangis ni bagyong Odette. Usa kini sa COVID-19 isolation facility sa Mandawi City alang sa mga symptomatic patients. Nalangkat ang parte sa atop ug may midahirig nga parte sa bungbong sa male quarters. Sa grounds, daghang punuan ang nangatumba, sukwahi sa kaniadtong itsura ni ini nga landong kaayo ang palibot. Nangaguba sab ang mga payag-payag nga mauuntay standbayanan ug quarters sa ubang medical staff. Norquist, which was near the hospital. Mo gyud tong mao atong gi-prioritize for the positives kay doon siya sa hospital. Guba gyud siya. Disyembre pa hinuon katapusan nga nakapasyente sa maong pasilidad ug matod sa mga staff, pag-igo sa bagyo, wala sila'y giatiman ni adtong higayuna. Kaganiha, naabta namo ang mga personnel sa Department of General Services o DGS nga nang limpyo sa lugar. Una na hinuong nang limpyo ang mga kawani mismo sa isolation unit. Aminado ang City Health Office dakong hagit karon ang pagpreparar sa mga isolation facilities nga dili pa andam. Bugtong gigamit karon ang kanhi North Bus Terminal Facility nga dunay 13 ka pasyente nga naka-admit. Bisan duna say gamayng damage sa bagyo, kumpleto hinuon kini sa tubig ug generator. Samtang ang Tieza Building nga gi-convert isip step-down facility sa City Hospital, hayan mausay sunod nga gamiton. Maka-kuryente na ta diri sa kaning near the Tieza. Katong step-down facility unta nato for the hospital. We will utilize it instead for the kanang positive na lang so that the North Bus Terminal can be used for the close contacts. Sa datos gikan sa DOH-7 kagahapong adlaw, dunay 98 ka active cases sa Mandawi City, 12 niini ang bag-ong kaso. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.